Kung may commercial flight attendant sa may combatant flight attendant job, sila mga flight attendants sa Philippine Air Force. Atong sayra ng ilang kinabuhi, pinaagi sa RTV Presents ni Luan Mirondina. Good morning, sir. Welcome aboard. Good morning, sir. Welcome aboard. Siguradong mas nindot ang biyahe kung musugat ug mualalay kanimo ang mga maanyag nga mga flight attendants sama sa 27 anyos nga si Airwoman 2nd Class Ailona E. Jean Balatayo. Apan dili siya usa ka commercial flight attendant, kundili usa siya sa 23 ka mga flight attendant sa Philippine Air Force nga nagbase dinhi sa Subo. Sama sa mga commercial flight attendants, ila usab nga i-assist ug silbihan ang mga sakay sa ilang flight sama sa mga Air Force officials ug personnel. Apan sukwahi sa mga commercial flight attendants, mga combatant sila ug nag-agi og basic military training, lakip na ang Small Unit Tactics Training. If wala kaming lipad, ginagawa namin yung mga military duties like nag-a-attend kami ng mga command activities and we usually do yung mga ginagawa ng mga sundalo. Kamagwangang anak sa usa ka retired Air Force personnel si Airwoman 2nd Class Balatayo. Busa dili na ikahibong kung nganong damgo niyang mamahimong sundaw. Sama sa ubang mga batanong dalaga, nangandoy usab siyang mamahimong flight attendant. Ugwa niya damha nga makabot niya ang iyang duha ka mga damgo sa usa lang ka trabaho. May ano sa akin kasi ma'am na if gusto ko daw pag pumasok na flight attendant pero sundalo. So, parang pinasok ko yung tinay ko siya and then nalagpasan ko naman lahat ng training hanggang sa graduate ako and naging isa na ako sundalo. Aminado si Balatayo nga risgo ang iyang gisudlang trabaho apan buot niyang pamatud-an ang panultihong there's more to this than meets the eye. Nag-enjoy ako sa ginagawa ko. If lumilipad ako, ine-enjoy ko siya. And if nag-work ako sa military, na-enjoy ko rin po. Kumbaga yun po yung passion ko. Gani sa paglabay sa panahon, ubay-ubay na ang mga babaeng misulod sa military service. Uban ni June Solon, ako si Luan Mirondina ug kini ang akong short dokyo.